Si kisa ni? Kaning sunod. Kaning sunod. XFM Katropa. Christ our Lord. Amen. Di pang binditahan na pod mga higala kining mga prosecutor. May kawa mo muaso. Kaya balo ka bay? Sige. Humana sa... And with your spirit. And may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our service is ended. Let's go in peace to love and serve the Lord and one another. Diyan na nagap, tanggalin lang audio. Babalik-baliko na nato na. Kanang dito dapit sa portion yung katong gianaan sila sa pari katong adto lang dito ipilit. Magbasa sa ko greetings kadali ha. Ebenezer si Chico Sir Arnel Miricia, humana na si Auntie Claire. Ayan yung balikan na kay maka si Sandro humingi ng executive session, si Pulong wala gyud mo tunga. Do you think tarungon si Pulong kung mutunga siya sa ICI Raimundo? What do you think? What do you think, Mundo? Maadto siya dito, knowing nga ang ICI is gimugna ni BBM. Do you think bibihon siya dito, labahan siya dito, butangan siya sala dito? Pero Sandro perverted the investigation. Request pa siya, but pasabot sila magbuot. So nganong mutuo man ta sa investigation nga sila man day magbuot. So it was not an investigation, it was a cover up. Oo na, Mundo. Sige, Mundo, ha? Si Strawberry Shorty, ha? Pag si Bangag manatili padiha sa Malacanang, hurot ang kwarta sa nasod. Kaliwat ng Marcos Senior, kawatan, magkadugay si Marcos samot, yun na magkalisod ng Pilipino. Mga egal, actually ka na, it's our opinion, may kawatan siya. But ang pangutana, mga higala, layo ba nas posibilidad? Dili layo eh. Di pang yun layo, may higala nga ang anak mo, luwat mang yun amahan. Sa ingon pagkain nato mga binisaya, mga higala, kung unsa ang punuan, maosang bunga. Ang magkunog mamunga ng Santo o Caimito. John 1:8, Bernie Gisado, gibuguan sila nato. Junel Bunag, Cubs, mayong morning ni mo Cubs. Good morning. Mayong buntag from Toronto, Canada. Unta, ni Anhe diri sa si BBM para makatilaw og kantyaw sa ako apil na si Auntie Claire. Marcel Paxley, dagan kaayo patay sa baha diri Cebu pag October 2025. Nya si BBM mga higala nang ingon nga mahiya naman kayo during his SONA July. Sige. Pay daghan mensahe diri si Niptali Tindugan. Dol, good morning. Shout out ko kang Daddy Dung Barbershop sa Matina Pangi, Davao City. Good morning. Good morning. Pabarang na lang nato na sila attorney. Di na madutla na. Kinalan gamito nimo nga manika diri katong si kuan nga manika si Anabil. Ano gamito nga manika diri. Jonix Monfiel si Auntie Claire, sir, murag bata, sungugon nimo muhilak dayon. Nya, mo'y bully kaayo palaaway. Okay. Di na lagi na butuos si Bangag kay sukad pa sa iyang paglingkod, puro bakak hangtod na nga takdan imong mga liporis nga magabakako na pod batingala pa ba mong taong bayan, lus-lus ni mungag. Bong Pedroso, liwat kaayo iyang spokes nga si Auntie Claire. Si Juan ang may sala, si Pedro ang itudlo. Wala kay madungog mga higala bitaw. Sa the way si Presidente BBM mga higala mo kuan, wala kay madungog ba nga owning the responsibility. It doesn't mean nga i-own mo ang responsibility mga higala. Ikaw sad anam. Ang pasabot ana ba nga barugan nimo kay Presidente. Og dili pwede nga sa imong mga pabahayag adto lang nimo ipahid na pong digong. But pasabot di ay nga wadi siya mismo di siya mutuo sa findings mga higala sa ICI. Di siya mutuo mismo sa findings sa komisyon nga siya gamugna. Nga naman,
Ang commission mga igala, the result of the investigation nag-ingon na ay daghang kontraktor nga buhi pa mga igala nga naa pa karon diha sa Kongreso or sa Kamara de Representante. These people were mentioned mga igala even by Leviste, by Barsaga. Kani ilang gikaligut-gutan. Nga naman, untouchable naa diha mga igala. Mo na isa sa mga gi-identify na 26 daw na kabuok. Mga igala. 26 daw na kabuok. So, mismo si BBM di mo to, ana. Kaya ang ilang pasangilan mga igala, si Digong nang gyapon. Nabuang. Alas 9:33 mga igala ang tagda sa atong pagbanago-banawanan. Kining bahinatod kaninyo mga igala sa Premium D3, your premium food supplement against viruses and bacteria. Padayon ta. Mga kaigsuunan. Karong adlaw, unya hapon partikularmente, magsugod naman ang impeachment. Kini mga prosecutor mga igala na sila kuan dire JJ Suarez, no? Mo man ni mga igalang mga bata-bata ni Martin. Na diri mga higala ang sila Chua. Kini ba mga tawhana way mga anomalya mga higala as if they are wagi mga saba. No? Mga spotless. No? Nga naa mga higala di sa simbahan. Because they want to mga higala, they want to ginapalutaw nila karon mga kaigsuunan nga boses ng Dios sila. Gabaan mo sa Ginoo na yung kalakad. Mabitan unta ni nga kung naamoy mga pagabuhaton ini it should be done privately or whatever. Nga naman maulawan mang relihiyon sa inyong sekta sa dali. Nga naman nga ni. Bapindisyon mga higala. Ampo, no? Ug ampo gani ka, mga igsuon. Dili kay ikay magbuot kung say ihatag ba ng imong kuan? Iampo. Katong pari mga igala si Bong Sarabia. No? Unsa na ingon niya? Convict Sara. Dili ka interesado sa due process? Nga mo pinakadakong parte sa atong himuon karon nga impeachment? Kaya ang imo konbikto na gidiretso. Pagtarong kay para diretsohon na lang nakikapoy ba sig tanaw na kapoy sig balita. No? Dili ka interesado kung what if ang kabatuuran mo gawas mga higala with all of this. Mutumaw diri nga pasangil ra gyud tanan mga higala tumo ra gyud tanan. Moingon na pod mo nagmadaugon ang demonyo. Di ba? Moingon na pod mo nga ang kasamaan talaga ang namayani. Unya kay ang taga-defense karon nagpabindita og pabindita sa di sila, magpa-blessing sa di sila. Maglibog ng Ginoo kasi paminawon na ninyo ron. Nagampo man gito sila. Di ba gumutuo kay mga Katoliko? Sara Duterte may galais. Katoliko ba ya? No? Duterte is Katoliko. Dagag na pa eskwelang pari. Wala lay panganlanay, no? Ay mga napa-eskwelang tig-suporta sa seminaryo mga igala. No? Masig ingato ra pag-ilanan yung digong mo kahibaw nga mulipot ra tog kalit sa luyo simbahan. No? Ingato ra to kay isog leader man gud to bay. No? Kinahanglan man ang iyang kaisog because that is the only language that the criminals would understand. Kanang mga hardcore nga mga kriminal mga igala di na sila maminog yaw-yaws pari oy. Mangyamid sila anak mga igala. Pero kung maatbangan sila kisa may di mahadlok matay. Maatbangan sila mga higala ganang mugukod yun sa ilaha. Mas mangtas pa kaysa nila. Managan sa na sila oy. Ana na siya. Karon, ampo ning atong taga-Pikas, prosecutor, moampo po tong Pikas, no? Moampo man gito sila pero na sila nagpamidya ba? No? Mga higala. So, unsay implikasyon ani mga igsoon? Unsay implikasyon ani? Kung naay mudaog pananglitan tong defense, they mas gipaminawan sila sa Ginoo. Nya kamo unsa lahi mo nga Ginoo sa inyong gisangpit. Oh. Okay ra na sa inyo ha. Oh. Si Reyes, si Reyes may sumpayan ni Gab, no? Si Reyes ang sumpayan ni. Katong guilty na daw si itong guilty na si Sara ba? Guilty na si Sara. Mo na sumpayan na eh. Dugang ana. Sige daw. Ang dugang daw. Kaday lang. Isumpay na to na. Mga kaigsuunan. Guilty naman daw.